Guys, mao ni sa sitwasyon sa among mga tanom diri sa bukid guys, wala na matiman ba. Nangahinog in taon. Nangahinog ang among saging nga mga tanom no sa una. Putla brad. Na. Iputol sa kong brother. Hop. Sini. Asa putla. Ay, kaos mananap guys. Okay. Okay. Kaos mananap. Ato ni siyang gitaon ni mananap. Kunya kay kini atong tanom dili kay para nato ni guys. Para sa bunis mananap, pero kay na may sobras mananap, kita na lang po ikaon ni pa sobras mananap. Lami sa Japon ni sobras mananap kay mao mo kay pinakalami sad. Gulang nya wa niya giog kanang magpahinog ta. Hinog na siya daan sa punuan. Lami gad. Muna siya mo ang yuta na tawhan, muna siya natubo niya. Saging. Daghan ng klasya saging. May saging pangalakatan re. Ta. Brad, atong kaunon brad, tanang kuhay kuno ko. Mukbang mig saging no guys. Mukbang mig saging ni akong brother. Nindot ni karon ning saging ato nga ato aging patuluag singot kung asa nato pay taon ang grasya nga gihata Ginoo. Iara de repita. So amo ning giplanuhan nga kini yuta amo gini sing giplanuhan nga amo pa siyang isakto kung saging pamaayo na pamagyan ni para duna gitay kabahin ato among gipakita ganina nga baka duna sa may tanom nga baka para magamit nato sa panahon nga magkinahanglan tag kigi nga kinahanglan tag lanot nga mamaligya sa ta para watay laing choice ani kung niagi ta sa pandemya. Kay medyo murag aduna pa mangitay mga kakulian. Paniti brad, kaya akong kaunon. Ako ro may cameraman ro niya guys. Ako kini akong brother mo, akong artista ni. Ako cameraman ko niya. May kita talaga niya. Ay kita talaga. May wala. Putong itong walok buko. Man. Baligya dogma. Ha? Ato to baligya. Ang kalbasa baligya to. Kay atong Ano? Duwang kayo? Ba? John. Kakaon ba ni? John tigaan. Pitar min sakar bukid. Sayang hindi na tani siya. Kusog. Tanawa brad, sa bitin brad. Ha? Tanawa sa bitin. Maani. Ato ni siyang dadaan mga isuo na to ito. Manghuda. Maguwang ta. Nga makatilaw gyapon sila sa tinubuan sa tulita. Hindi sila Dugay no may wa ni mo ari guys, ako mo magsuon ni. Yawan ako Kini mga nani hilaw ni siya pero guwang naman kini. So ang kasunod ani niya guys, so ato ni pasagdaan sunuan mapareha ani hinog nga sobra na lang sa mananap. So ato di na to pabuto nga mahinog sa. Kita na lang yung pahinog para dili kay nakaangay-angay naman ta sa mananap. Kaya ako naman ni siyang gipulungan imbis kita nom nga i-dish na to din na ibilin sa among pagbalik inyo sa mimbilan. So naitabo yun. Nabilnan mi, nakakaon pag ini. Daghan pa. Tara baba. Bo. Ako ini yata sa bukid pero mag-antos kita sa bukid sa pa sa una. Meron mangyapon brasya ni. Lima lang kay wala pa kay rato siya makon. Guwang naman na Wa ay himuso. Wala ni guwang na kay. Ani gini sa porma basta dili na to sa matagan og ibali gitawag og kining abono niya. Wala yung mga chemical sumo ni may tabo sa saging. So og na
bata pa ni siya, mo siya batang malnourished. Kung nasaging man, mo ni siya gitawag og Saging nga. Asa man siya? saging nga way galam. Saging way galam na siya di sa Malores. Way galam kay og galam pa ni. Dili siya libon. Jabunuhan. Gagmay kay nga punuan. Posible nga gagmay punuan, gagmay siya og bunga. Kay og nadako pa og punuan, dako man siya bunga. Bati man siya tanawon god guys, kung gagmay punuan, dakog bunga, kay dili ka abtan og guwang kung dakog bunga unya gamay punuan. Badung ra bali. Labi na kusog kayo og hangin. Mo ni siya. Ano na dito? Dapat to babaw pero dito sobos. Kay balik na babaw. Sapoy ni panginabuhi pero ni ato ang panginabuhi ni pangwarta. Basta magantos ta na pero problema lang kay niya nagita sa kulian. Kaya butig na to diay. Di pa na to niya makalog, bata pa man. So balikan ta ni. Ha? Ugdad unta ni alin tos dan. Asam si Ali. Tos dalan. Tara yan, bita ni. Madaog mo na. Katong usa akong video. Ako tong karon. Mana guys? Oh. Ano ni guys, ang among saging nga gidaron. Tara, ito na akong brother. Ha, brad, ay, guwang kay brad. Ha? Oh. Hey guys, mao na yung mga saging ron na mga gipantuba guys. Dahil sa subos. Ito sa subos guys. Tara. May salyuti na buhi na daw. Nagtanong mo salyuti di ane wala nabuhi. Yan na ba? Ay mabuhi. Ha? Atong nagtanom ka dire. Ha. Kung magtanom mo ka nya kining sayote, posible nga dili mabuhi, pug nay mabuhi, posible guys nga mga ilaga ra mabuhi. Pero gituman pa to na muli akong gingon nga binhi. Mo ingon din ka nga pahit binhi kay nagbalik ako sanggi. Dato kaway ka lang. Lahat to mo sayote. Dapat na to mo mais. Okay. Yay. Atay, naligid ko. Atay na sabot sa. Pwede ba na guwang ni? Guwang na. Kana na? Tuba. Guwang lagi. Ha? Guwang na. Pwede ka nang maglakatan ka. Inani o ni mo pagharbis. Dayon, pag umani mo harbis, wala na trabaho. Ang trabaho ni mo, kini mga madir. Kini mo yung tambahon. Para ang mga saha niya makakaon ba. So guys, among plano aning amuang
akong brother ang plano na mo ani guys. Amo ani ruhot doon og kasagingan. Kanang lakatan ka saging bitaw unsay nga na daw. Unsay nga na klase sa saging dong lakatan lagi na siya o napailain. Lakatan siya. Tay, dakuha og guwang kayo. Dako kayo, tingko nga. Dito ta boss. Busta ta. Ay, ubos guys. Gabihan gimyan ni ron. Bungon sa ok-ok ni ron. Guhar ba tayo ispat? Kini sagbutaron apang hilingan sa hilo sa sagbot. Yang masaging di batay. Patay kayo. Saging? Asa saging? Ato hinlo ang palibot sa. Okay, ako ganun. Video ko. Coba ya record record ni. Okay. Guys, mo ko ni ahang gi ambisyonan. Gawas nga doon ni siya trabaho nga talent na mo nga pagka-driver min na mo duha. Mo ni resulta na mo ron dias bukid. Driver mi gyapon pamasak saging. Mo ni tabo. Oh, awal magkuha nga ko kusog mo day. Kusog niyo padagan og grandia. Pero karon ang gila saging na. Ang buhono. Yaan pa ko. Siguro na ko nagpicture-picture. Aram kita po ni tawon po na ako ang naong pusuro nga murag-murag. Medyo kapul daw kamay. Bung sokok. So guys. So tilayo asa, babaw pa. Oh. Pwede mo yuta. Puno la sa libon, lubi, saging. Oh. Saging sa lugot-lugot. So kaning patag mo ni siya mo ang planuhan duha nga ilakatan. Pos ko. Plano pala na mo ni. Pero Saging nga guys, nga buno. wala pa may plano nga dili matuman. Basta wala lang may kakulian. Oh. Loy kaya mon saging oh. Kaos sila ga ngoban. Binlan ba masad mi? Oh. Ano mo area? So may gilay una. Ikan mami dito sa ubos oh. Oh, mua na area das ubos. Padong namin diri babaw. Do ramis payag. Do ramis karsada. Tuwa na mo gibili mo service ito. Mong kargahan anin saging. Hubo siya sa jacket. Mo na nga inikanta na mo usahay. Mong tingog. Tuwas buko-buko. Hello, ito mo guys. Subscribe and tawo mo ning pobre kay kami aning kinabuhi guys. Huwag digi bali na mo nga pobre ta. Ang importante lang yun nga limpyo ang atong pagpantrabaho. Oh, limpyo ang atong pagkinabuhi. Bahalag, pobre. Ang importante, ang mahalaga. Oh, subscribe mo sa akong among YouTube channel ha. Alimukoy og Titing Singkahoy. Oh, akong brother. Titing Singkahoy. Oh. Andam putol sa mga kahoy nga mga laya ayaw lang ng buhi. Oh. Kay dili pwede kay na ang ato ang dinar. Oh. Mo saging ron no. Luya kami nga bunog na. Kay perting ni sura sa daan. Ipangkaon sila ga ang among saging. Mong kalbasa oh. Among kalbasa o tapos babaw ang uban. Ang among silispada dira sa bulsa. Okay, padayon lang mi ha. Padayon mi sa hapon na ra ba nya. Hatangilan ninyo ang amo ang mga upload ni Titing Singkahoy og ni Ali Mukoy panag-uban sa duha ka nagsuon nga kabus kaayo sa unang panahon hangtod karon. Okay, daghang salamat ug maayong adlaw kanyong tanan. Dalaygon ang Dios sa tanan mga subscriber ug mga supporter sa Ali Mukoy Tres Buwak man sa Janwa Mix TV. Daghang salamat ug maayong adlaw kanyong tanan. Adlaw. Kaos tagsaging.